Ang hisgutan nato karon bahin kini sa mga kaagi kaniadtong mga panahon. Dugay na nga panahon. Sigurado gid mi naagi makarelate ani. Kana bitong makaadto ka sa imuhang lugar kanang imo bitong yutang na tawhan. Kana ba? Naagi makarelate lagi ani. Ako niadto ko sa ako ang yutang na tawhan dito ba sa kuan sa Wata San Isidro, Davao del Norte. Kompleto pa. Kami sa kuan ako ang misis o ako ang isa ka anak o moto. Karon nagkita nami sa kuan kining kinibang kinasuoran namo nga silingan sa una ba. Pero wala na sila dito nga area sa lahi na. Sa una duol kaayo mi anag kuan sikbit jud mi anag area. Tapad jud. Mao nang nasuod na pud namo sila. Mao to pakita namo. Ako kay medyo nakaila-ila pa man ko sa ilaha. Pero hapit pud ko wa kaila eh. Pero sila wala gyud makaila sa ako ah. Kay siyempre pila na gud ka tuig naghawa ko dito nga lugara. Kuan ako high school niya karon unsa na kong idara karon secret. Niya pagbalik na ko dito wala na. Upaw na. Sa una gamay pa man kining high school gamay pa. O mao na nga wa gid sila makaila eh. Kay gamay pa ko naggikan niya nabalik dito. Paghawa na ko dito kompleto pagbuhok. Pagbalik wa na'y buhok. Mao tong murag kuan oy. Basta kay gigakos ko nila. Kay perti nagong dugaya nakita siyempre silingan kay mo, dikit kaay mo og area. Gakos ko eh. Mao tong lipay po ko eh kay siyempre nihangop gud sa imo ha, no? Malipay pud ka eh. Kay katong higayon na nakita mo. Ang ako lang di kahimot-an yun ba. Imbis nga nakalimot na ko. Mo gini number 1 nga kuan. Katawanan kayo. Tiwasan ninyo ha hantod mahuman. Kay sus hinumduman pa man di ay sa kaning kuan katong amhan sa ako ang kababata. Ako imbis wala kong makahinumdum nakahinumdum na lang pug ko. Kini man god gagmay pa mi elementary nakahinumdum man gyud ko ato nga gituli mi grade 4 ambot og pila to edad ato mga G siguro ana gipagtuli ni sos pastilan lagi hinubay na hinuon tanan katong katurang kuan pagtuli panahon sa pagtuli ni ana naman na kay lahi baya to sa unang tuli no kay kuan man pakang ya totoo din moto giingnan man hinuon ko nga matay ta sa una ba di ko kalimot nimo katong pagpatuli ninyo perte nimong hilak. Bulabuga bulabog yun doon kay
Alangan. Tinuod man pod. Dihilak ko kay di action manggutog. Hilak tog katong gisundan ako di action man to mangluha. Ako apag pagpaka nga na action pa kog atras. Mao lagi to nga ayay naungkat noong mga kaagi da. Samot nagnaungkat tong kaning kuan. Uy, ang imong ex naghuwat nimo. Pandamay. Palihog ko kuan ha, follow sa ako ang page Boy Kinotel. Daghan salamat. Babu.